may buntag sa tanan timing na sa election, no, sa itong May 9 timing po ng anak mo ang ginapig May 9 po sila na nigawas o atong tanaw milion ang ginapig. So muna sila, no, ang inahan si Chacha kay na tulo ni sila kabuok ang kining duha ka gray gray nga na ay puti o gray siya muna sila si May ug si Nine, tapos kining puti mo na si DM, no, nganong May 9 ug si DM tungod kay nakasayod kita nga BBM nidaog sila so mo si puti si kuan si DM si Duterte o si Marcos. So nanami tulo ka buok nga bagong panganak, no, ginapig na okay, so lipay kay sila sa pangalan sa inahan si Chacha. Okay, so bagong panganak si May 9 o si DM. So manak to guys. Hello Saman. Okay, kakit. So please subscribe sa ko ang Let's Go YouTube channel. Bye bye.